Ikaw ra dahil siguro gibantajan dadto. Grabe ka dyan guys, may mga batasan. Busog na to, giihaw. Wa ganito gibaligja. Good morning. Good morning guys. Mata ko ng gabi eh. Mata kagabi eh. Mata mo ka. Ganun yung mata mo kagabi eh. Nahabol ko. Ay habol gituk na ulit ka. Nahalak ko wakwak. Hadlok ka gwakwak. Naroon guys, nahadlok ko ng gwakwak si Kim Kim. Abi ko bag mukilaw ka gwakwak. Langga. Abi ko mukilaw ka gwakwak. Ha? Itlog. Itlog. Guys, sadok pa nga og loto amang gibatangan og Milo. Batangan na lang mag Milo Kim no. Kaya pamantay sa. So, mag-eat na Kim Kim guys. Batangan og Milo og si Kuya Kinkin. May baso nito sa. Asan niya ako ama? Asa man ka? Dinira sa lamisa di dito sa gawas. Anira dani sud. Di mong puti ka. Ay, di kita. Asa man na. Di ka na sakita guys. Asa pagpijeng, magpijeng day ka. Graan sud eh. Naalala. Ta. Paghinay. Hinay B. Hinay. Ato ko na just gawas guys. Kaya magpainit ko na po siya. Taas nila kuya. Aris kuan. Aris kanang na ay katri. Aris katri guys nga original. Ari Miss Katri guys. Okay, dari di ay guys. Okay. Kain na. Kaon na iha. Para mabusog ka iha. Ha? Di na nainit sakto ra na. Sige, eat na. Para mabusog agamang dalagang gamatoy. Alright, eat na bibi. Mudah ke guys no. Ha? Na sige, pagkaan. Si Kuya Kinkin. Ang Kuya Kin, isang pa imo Kin. Milo pizza ha guys. Milo batangan og. Pareha sila si Ilia. Si Kuya Gail, asas Kuya Gail. Tapos buhian. Andi, yan mo dako bi. Magpa-out na ba mo ron? Magpa-out na sila ron guys. Kay aron tag-asa ng mga buhok na. Stilan. Klasian na ugma. Anong amang badging kamantoy. So ugma guys, magpa-deliver na tag water. Kay wala tayo tubig na ring mineral. Di man pwede ka to tas ripo mo tungab kay grabe mang bulingag. Mugawas. Kulorilo man. Baroy. Pag mang ripo dari guys. Arang mang hinloa. Arang mga hinlos binali. 2-4 magpa-deliver ko dari tubig ugma gas 20 ka galon kay gipahuaman minilag na po ka galon nakoy dapo daan ay ang kaugalingon na po ka galon so gipahuam ko nila sa mga tig-deliver og na po pagkabuok na po ka galon kay grabe mang lisurag ang mga agyanan di sila ka basta-bastag sa dari ako tas papagabs sa isang kahoy early in the morning pa guys alas 6 pa kapin 6 in the morning. So, muli-ili sa ko sa mga flower, guys. Huwag na nga buhi ba dari katog ang mga bag-o dari mga ipang tanam. So, manig ang mga bag-ong tinanam, guys. Karga. Tanas ko guys. So, diyan na, guys. Agatang bag-ong tinanam. Mo nag-iato ya? Okay, so mga naghambag-ong tinanam, guys. Kanina. Umananam ganin mga buwak guys, adjaw jud ninyo tanduga kaya rong mabuhi si Jah nya na. Kana karipod ya. Sumo ni guys, karipod, mga bagong tinanam na sila. Kana. Yan. Katapad to. Kana sila mo na sila mga bagong tinanam na mahadara guys. Manang ang gipadaplin dala sila aron di sila matandog. Alright, so nga na raga guys no kanang mudaghan si Jah. Nag-uban ka naman na o palagi maarin si Zakay wa pa man ta dito mo kuha sa tang pwesto pohon tratas tang pwesto yes no so sorry tayong kabuntag dahil sa tang garden karong ganahan man ni sila guys mulami man ni sila sa labi na imong mga suru-surudon na imong istoryahan sorry imo pa nila greet o good morning kay arong ganahan pa ni sila bloom pud ba char bloom ra namuak ko ba jud puro man jang dahon na kulor-kulor guys dapat guys Nandun si Zah dia murag puso saging nice guys no oh yapit na katang saging dia na guys sapit na dia kaunat na danig nilusak guys so dia
Lusak ka sa kuda na guys. Ni makuan na. Putlo ng papagabi maglusak ta. Tapi isa guys, papuso uno na. Papuso ito ha. Pwede na sa'yo rin pusuon pa. Pusuan kaya nga lutuon na yung puso ta guys. Hanang lutuon na yung puso. Bula-bulahon. Kaan. Kaan. Kaya mo nagka. Ay, bawiin. Kukuha si kuya, luto na. Sige. Nga na. Eat na, baby. Mo big girl na mo, big girl. Guys, no. Mo big na skim-kim. Kay gamatoy man. Madako ang kuya gamatoy. Okay. Hindi lamang gamatoy. Parehaman mong gamatoy. School na mo ugmakin. Ano mo yung klasikin? Madako na si kuya Kikin. Umaruma ko. Gamahin ako. Has kuya Gael, nagkuha na? Kuha na? Alright, so manilihig sa tadari guys. Atong sod. Kaya grabe naghana na natag sagbot. Silang Ginoo ko Lord. Ito guys. Ito guys, kaya kalap. Pasilan. Nilig taron, andyan tata, daghan na pagkalap. Guys no, nagadaning natay daghan mga chikiting. Lia, dara ka day, dali ka ni motor day. Dara mo dali. Ada dua dali. Matagal! Kawinog! Dua ilang basketball guys. Sa dubuntag kana ya. Sama jung doan bi. Hala. Saron. Lala, nansa naman nagbinugduay na. Ilag nas bula guys. Mangitan. Kuan. Aray. Ilag na sila, nag-ilig na. Pasa-pasan yung kuya. Tsa, grabe ka. Hati ang makaduang kuya guys. Notbong guys. Gamitin na para sa hangin notbong karong buntag arong lamig atong pamati. Kani guys na. Dahon sa karnaba, udlot o dahon. Lia, di magduwa danes kalsada day. Di magduwa danes kalsada.
Naratali. Ang jadi. Sa hugasan guys. Hugasan na to guys, parang hilo. Ito na yung butang ininit. Ato sa rin sa patataran kay arong mugawa sa gizang duga. Muna sekreto na guys og mag himo muging aning inutbong. So muna ihang kuan guys. Imnan ro buntaga kay gahapon ga inumang ko gatong Revital Life. So kini na pagkarong buntaga. Ang sugo na green na gizang tubig. Diyan tata na ta imnan guys. Diyan na guys, color green na si Zaria. Oh, muna itang imnan ron. Yes no. Yan na. Yan ta guys. Lami oy. Lami imnen guys. Lami guys. May nagdaray pagkas mga flowers maglulantaw no. Niin. Inamtang inutbong. Notbong guys, daghanig mga benefits sa tang lawas nga lami kadyo. Di ba? Mga anti-cancer, mga basta daghan guys. Para man nagikuanin sudas na nga katong nag-video pa ko nga ni. About danis mga good mga benefits daning guyabano leaves samot nagbunga guys no. So guys, padong ko dito sa ubos daras takya. Kimyat, lagan ka ka. Isa kagikan? Ha? Isa kagikan? Isa kagikan? Atatay lang nanay. Dali, atatay lang nanay. Wow, denay garden si mother guys. Nanay bunga na, nanay batong. Wow, very good ka, Diyos mother. Agamang ada to kay gi. Tumug pa mas kuan guys, agamang kuan, tamnanan. So guys, nari ko les tatay. Kaya gilang manok dasang gabi guys gikawat we batasan nagkawat. Di sa dapit gikawat ay. Di sa dapit gikawat ay mong manok. Kari dari. Sus grabe guys ara lami aja datong nagkawat guys kay grabe jung busog giihaw to ni ja kay na. Agkari na lamang lansaran mo inabilin. Sayang nga uy madupay gibaligza na raman to. Gibawan nay pa. Grabe no arang isuga jus kawatan guys kay ngano na magoy suga dari. Ha? Naisiga dari dapit guys, lamdag. Sa katong panahon na, arang magang benek-benek sa uwan mo nang way naka bantay nga. Wala nagi kamang na dari ilang manok. Arang nakaarabas itong manuka guys. Sayang, bakay pang wala yung mangguton lag na emergency na sila ikabaligja. Kaso, gikawat na di mga panuway nga magpasadyon laman dyan og di ilang buhi. Grabe ka mga way batasan. Wag dyan ay grasya ng mga taong kawatan. Masiinsaan lang paning kamot. Wag gihapon. Gaba ray anihin na mga taong nga na guys. Bis ka buhi-buhi in taon sila arong na taon lagi maarya og nay mga emergency nga na insaan pag aryahan gikawat na mas mga nagilot kag kamot pure gaba Ginoo ko. Kuya guys mo na mag-amping ta sa tang mga buhion kay grabe rong panahon na way giilan ng mga kawatan gaba. Uy lang mas tatay. Na guys gikit-ikit na skim-kim na rin ah. Lahigdaan na last na kutsyon ha? Lulantaw na lang sa tatay kasi isang kuan manok ganawa arang luuza ka adyo. Arang naka atong manok katay? So sayang nga laman. Wala gyud pag iihaw na lang tog hibaw-an ay pag guys so mawa gi-timing manggutod guys nga grabing benek-benek sa uwan mo tong di na gisusin tatay tangang gabi sa gisusi diha pa. Ikaw ra dai siguro gibantajan dadto.
Grabe gajud guys, way mga batasan. Busog na to, giihaw. Wa ganito gibaligja. Sayang. Agkuan na laman guys. Agidyan na lamang lansaranan mo nabili na. Nuktok na mas padir. Wala isang manok. Pangkuan na ito guys. Pang upa-upahay ba dahil sa mga hinangkan. Medyo lang paliwat lagi dagke kay dako tong manok ka. Saan nga may mo upa? Kitiw na lang yung upa. Kaso danhi man to magpuyanan. Sakay laog man to mas bayan ng tunong ilang iro. Aday na pud siya. Tabok-tabok manggag iro danhi. Watos bay, sa mga ris ilatatay. Mo nang naka-timing siro pag iro naka-timing siro pag kawatan nga wa dari iro, wa siya mausig. Dan na siguro to guys ba kawatan nagapuhupos karlanan. Pahupo to siya ba sa pagakuan nga to. Subay nga to kay ngit-ngit naman diha dapit nga part. Mo diha ron. Sayang naman itong hinangkan, hinagtan na. Karang itong dako. So, mo to guys, giikawat ag manok ni Padar. Ag isang hinagtan nga dako kaso. Orang sayang nga, ibalik sa ay rabang tato nila. Kaso gikawat manok una-una. May batasang nagkawat, mazo. Pukuko ng kamot. Magilot manggazin ng kamot, nga nung mangawat manggazin. Kami naghinagaan sa uban. Kasi naggaba, gaba kasi na guys, abot dito sa kaapu-apuhan. Ugin sa mga nagkawat na dito. Stilan. Baylo natin lingkuranan kay taas na. Baylo may lingkuranan si Along, amo rin taas guys dia. Nagbaylo may lingkuranan kay di man masigo ato silang bay. Magkana sakto na na. Agi mo? Ngano man mo ka ah? Ganito ka taas. Kanding ya. Magkana. So kare-dare guys, pwesto man po si Zadari. Butang kay taas. Kadto pwesto pa dito ilalong kay nubo. Sakto ra? Okay na na. Di ko sigos dito. Anong sana naman mo diha? Ang mga naong mga himus. Mga kahimus ka jo, maglugay ta kinta sanding ta. Right, so mga bagong inautan na ni sila guys. Nagpa-out na si Kuya Gail and Kuya Kinkin. Nice ang imong inautan kin, purag pulis. Pinulis. Murag pinulis. Nice na guys kay ugma klasian naman sila. So, gumanay lang sim break 1 week. So, back to reality. Eskwelahan and bye. So, umaya klasian naman niya. Sakto rin yung nautan niya. Bita likod ko no. Sakto rin guys. Kuya Kinkin. Oh, nice na. Wow, nice na ka. Jog ilang inautan. Siya na all. Graun dito. And shout out day ko diha guys ni Ate Regina Udtuhan. Thank you for always watching te og sa imong tibok pamilya. Amping mo kanunay. God bless ninyo tanan. Alright guys, so mara na yung video rong adlaw guys, and salamat sa pagbanang kanunay guys. God bless and amping ta kanunay guys. See you tomorrow sa mga another vlog. Bye.